Hawad diri te kay naglagot ko. Ah, kahilas oh. Unsa man nagi kalagutan nimo nga sayo pa man kay buntag? Basta, wa na kay labot ato. Ah, mura pagdakong tao oh. Di ba lima na eh? Kuon ako ng upat, di ba isa na lang? Usab daw bi, usab. Ang lima ba, pikauna kong upat, di ba isa na lang? Uy, ang kamo. Naglagot jud ko. Ani si teacher. Dili jud ko gananan eh. Ako ra perminti kasabaan. Uy, ngano ka diha? Hawad diri te kay naglagot ko. Ah, kahilas oh. Unsa man nagi kalagutan nimo nga sayo pa man kay buntag? Basta, wa na kay labot ato. Ah, mura pagdakong tao oh. Si kinsa may dili maglagotan na daw. Ingansa naman unta ko, kay kasaban ko. Ay, iskwilahan na pod. O unsa naman pod ang answer nimo ay kasab-an man ka? Mathematics na pud. Kalagot. Oh, ngano di ay? Di ba no, ang lima kuha ag upat, isa na lang. Oh, tama bitaw. Nganong nasuko man ang teacher nimo? Ambot lang niya. Kikatawan pa jud ko sa akong classmate. Di ba lima na eh. Kuon ako ng upat, di ba isa na lang. Usab daw bi, usab. Murag mali. Ang lima ba, pikauna kong upat, di ba isa na lang. Uy, ang kamot. Masukog gani mong teacher ana. Agbayarang nasukot eh. Di ba tama akong answer? Ambot nimo koy. Isa may mali ani daw. Di ba tama?